Dari man ta magpalista no. Bik-bik. Gikan mi center ja taas mo siya dugo then gi-referral mi dire kaya para daw matagaan siya tambal. Launa pa. Mana? Kami wala pa. Apa man yun to? Apa daw yung panyod to? Kami paniud to kay wa pa man makagawa si doktora sa pagkabuntak di pa man dito ka doktor. Wala. Tibidot ba? Hindi pwede mo kaon mo, di pa mo managdoktor. Ay ko gani dito. Launa na. May pasyente dito. Wala na din mo ani. Okay ra, magwak ra mi. Di pa yung matang. Ha? Suglo dito kay patanaw ni man ang Caroline. Asa man mi? Wala ni ana raman si ma'am dito nga ani daw. Karong makuha na siya tambal. Kay taas siyang dugo. 170. Binay na rin. Ay, hindi ka dagsugod sa kuan center. Lingkod sa diya mo. Oh, nana, gitimbang. Kompleto na. Kompleto na gitimbang na dito. Wala kayo kantinan sa una, ma'am. Wala pa. Wala ko man tato kung dugo ko pag gibati. Di ko sakit ang ulo. May noon na mas kuyaw kay na may gibati, mother. Oh. Matay simptomas. Mataas din atong BP. Wala tay signal ba. Mas maay kay na natay bation kay makabalo ta, makatulog ta. Ano may gibati, galit lang ta po na. Karon ra mo po ni siya na high blood 74 karon ni siyang pangidara. Ay di nagsugod nagtaas siyang dugo June. Over 90. Maintenance ka ng tambal. Lagi di man sa doktor. Diyan ta sa ganahan mag-maintain. Kaya yung serotonin. Kung kuto-kuto nga sige sakit pud no. Tungod na sa kasing Ulcer. BP. Ulcer naman ko ulcer din no. Ang matag kabuhion sakit ang tong kuto sana sa simptomas manisaka atong BP, ma'am. Ah, sintomas din na siya ma'am, inana. Tumati na niya. Wala hiwaon ko. Kanang mukalit ra siya nga, mura daw sa gikabuhi. Kabuhion. Ano siya simptomas na nisaka na atong BP. Ah, mo day ma isa day pud na ma. Mawara siguro nagnanakay maintain nga tambal. Wala na, mother, basta minom mo sa imong tambal nga ihatag ni doktor. Kami kaliwat na mo high blood age of 1 year ago nag maintenance na mo hantod karon. Edad na ko is 38. Di man kumukuan dyan mo, denial na di ko high blood, kaya kaliwat na namo sa side. Akong BP is 120/80, labad na kaya akong ulo, kaya ang normal na ako is 100/70, 90/70. Di na siya kakuan. Kung high blood na kita, may inom kita tambal, kaya mamatay man tago tayo tambal mo, dako atong heart. Sigig pump patuang dugo, sukay mo pump, trabaho taman atong heart, mag-apas o pump mo nang bumubag atong kasing-kasing. Nang mainom tagtambal. Ya, kung di gihapon ka mainom, hubag kasing-kasing mo abot sa kidney. Itong kidney mo nang pang dialysis on, dili tanan gi-dialysis, diabetes because of high blood. Siya. Kaya magtrabaho naman tama na kung lawas.
Kaon kining parat is number 1 isang maka-high blood. Hindi na ka mukha ginamusma. Muna yung pinaka malipong ka na. Kaon tingkaw para. Big Big Jesus Linda. Yung dyan yung ni Papa na folder sa una ma. Amo do. Amo do ha. Ban ko siya. Yoga. Hanap check up si Papa dani. Murag na man tingali din. 2015. Kuan madintal. Nagpadintal dito ka dani. Ay kay bayad. 2017. Koy bayad ay. Adto ka sa kuan. Yan, dito record dani. Gani na info na ko dito. Mo na itong timala ni mo ang number 0256. Para nang pa-check up sunod. Ang number ni mo 0256. First time na karon guys nga ako rin nagdaan ni mama na pa-check up. Kay si Junjun, biyahe na si Ja. Mo nang kinanglan dyan nga. Lakasan lang mga dyan naghahang bukog. Kay tawanan na mga dyan kong mga ingani. Mo nang kinanglan magadadanan dyan ko guys. Kay di permi nga na si Junjun. Kasi Junjun perming busy sa isang panginabuhi. Lakasan na lang mga dyan bukog guys. Kaya rabo dyan kong katawanan kaadyo. Naghuwat pa mi sa doktor guys. Kaya doktor ni gawas. Maniod to pa kuno to. Mingaw man hinoon gamay ray kuan pisente udto naman pud halaon na naman pud sa udto kay ganiha dito miss kana ni center jagi paari man mi. Wala pa siya maintenance. Patik up ito, nakapatik up to sa Cardina, sa Alcantara. Alcantara. Nakakatapusan ng papalaboratory ng masa. Laboratory, wala ko nakapalaboratory. Kuan ra, urine ra. Bogani, ano tingala ko doktora. Ay, dili ko malipong, mulang akong kuan doktora, kanang mula ka ako, kanang dugay ko blaka, mukutas ko. Mukutas ko. Ning sugod og taas na iyang dugo kay John. Mukuan niya kani akong balito, ang sakit. Nagpa-BP mi sugod John. Wala may notebook na listahan na. Kada simana ha, doon ka dito sa inyong center, ipabutang yun diha ang bisina. Kay laboratorio. Hey guys, nakauli namin ni mama nagpa-check up. Naghang buhatonon mga laboratory. Para mailan ko na di sa nagikan nga nung nagtaas ko ng gijahang dugo. Kamera ni mama dito kay si Junjun nang biyahe man si Ja. Pero si Junjun ra pa yung mga gisak dyan. Andiyan mo to guys. First time na matubang og kanang doktor pero okay raman. Madara magkuhan guys. Smile bisag gikulbaan ko. Dahil gana na ba'y taligsik? Dagan. Pero maligan na imang tuhod. Dali dagan. Kaya na taligsik. Kaya gijahang dugo. Taas. Pero na siya maintenance guys. Giyatagan na siya maintenance. Pero kinanglan to na may pabuhat tong mga laboratory. Ano man to ka laboratory. Mo to yung mga buhaton. Para nagbalik na mo sa center. Madaan na to na mo tong mga gipabuhat para basahan na ni doktor. Miss bye. Ang buhok na nagtag mo na nagwakwak. Mulingkod sa. Paway sa. So kung nakaginom siya mong tambaw ugma. Mas buntag. Diyan guys, diarag ka ng ijahang mga laboratory nga buhaton. Amo na nang gipapangutana dito sa duha ka hospital sa Alcantara ug sa Cardinal Hospital. Agmahal dani kaning lipid panel. Mo siguro ni lipid panel mo ni kan guys mahal. Namura ning ipa laboratory si mama mga sunod adlaw. Tabang lang tagampo guys nga mabuhat ni namutanan nanja. Okay ra pud ang kanang resultas mga laboratory ni Jaba. Tabang naman mo gampo guys nga manginawat nga kaning ijahang resulta si ijahang mga laboratory.
okay ra ni tanan. Ampura tas Ginoo guys, tara ning salig sa Ginoo tanan niya ang mga pamati sa tang kuan kalawasan. Agkari mao ni ngan sa kananay tambal nga gihatag ni nga gipainom. Mao kuno niya ang dadon kada mo pa-check up mi dito sa kuan center kani. Mani tambawa gi giinom ron bali sa kabuan.